Pagtanong mo ipil-ipil kay kini mo pinakadabis nga pagkaon sa mga mananap aron ma-aware sila sa mga dito, no? Mga guys, kabalaw ba mo nga ang ipil-ipil ang pinakadabis nga tambal sa mga mananap ug sa tao? Ang ipil-ipil mga guys, dala ang dahon o mga liso, o kining mga istokan on paniskanding baka o uban pang mga mananap, no? Kabaw, kabayo, no? Ipakaon ni siya within kung mahimo kada adlaw, no? Kada adlaw kung naalay ipil-ipil daghan kay mo ni siya mo control sa mga bitok sa mananap aron ganahan sila kaon. Once nga mo release ang mga bitok sa mananap, ganahan sila kaon mga guys. Og ang imong mananap pirti katambok sa tanang mga naay mga farm, sa tanang naay mga mananap, himangno sa tanan nga naay mga farm nga naay mananap, no? Pagtanong mo ipil-ipil kay kini mo pinakadabis nga pagkaon sa mga mananap aron ma-aware sila sa mga bitok, no? Sa mga bata mga guys, kani adto sa akong amahan kaniadto, pito kay naani mga guys, inani kadabong ipakaon, dili lang apil ang panit, ang liso lang kay kaniadto, no? Nagduda pa kong amahan nga ang tambal sa bitok mga daot sa mua mo nang kini ang iyang ipakaon sa mua sa gagmay paming bata manggawas sa mga kigwa ug sa mga bitok mga guys. Mo ni ang benepisyo sa ipil-ipil, dili basta-basta para sa mananap ug para sa tao. Kini si Richard Gomez. Like, follow and share Richard Gomez TV. Thank you.